Katong dili pa ko Kristiyano, kanang isa ko ka responsable nga bata. Naadi ko sa online games din. Sige kong pamalikas halos dili na ko makakaon sa kada adlaw kay sige kong dula dayon. Sige kong tubag-tubag sa kong ginikanan. Sukad atong nadawat na ako si Jesus Christ. Daghan kayo mga butang nga akong ipangbuhian sama sa akong pagbilar sa kada gabi kay sige dula o kanang gatuon ako sa sugo sa muang balay o kanang nakatuon ko sa pagkontrol sa akong kagalingon. Dili jud aksidente nga naadto ko diri sa local church diri sa Jamsi Maramag kanang pili na mo grow diri kay mas nailagi na ko ang Ginoo maayo kanang dili na ko nakita iya gugma ug ang iyang grasya sa akong Ginoo. Gawag ko nga kanang mo grow ko faithfully sa Ginoo kanang magpadayon ko nga paggamit sa Ginoo kanang daghan pang ay madala na akong pamilya sa Ginoo kanang ma-share ang pulong sa Ginoo. Ako si Benedict Angel Fred D. Ubidicin, 18 years old. Akong natun-an nga walay bata o tigulang sa pagpangalaga diya sa Ginoo.